lumbani sa kaon o kinsa makauna og hurot mo taga 20 pesos nga malabo mga higala. Uno, dos, sige, go! Precious, Jumare, paspas do. Kaunog maayo para si Inday hapit na apsini mo. Sige. Sige, paspas si Day. Sige, kaog sampurado. Mga higala hapit na hapsan si Jumare. Paspasan ni Precious. Sige ka nang wag sobra ha. Way mo mo sa plato mga higala. Paspasin. Pildi ka. Pangmortahin ang isa. Sobra. Mga higala si Jumari gamay na palit og lang. laog. Kinahanglan ka nang wag sobrang way mo nga moabot sa Paspasagay. Oh. Nag-ugom ka man. Ay pag-ugom day. Paspasi. Si Jumari hapit na nahurot. Di, lapay mo. Kung an pa man na gamay kay gamay ra mo ti mo Jum. Gamay ra ti mo kaniya. Kung an pa na kay gamay ra to kay daghan to yaha. Daghan mo to. Oh, puri gamay last. Oh. Oh, kana. Sige. Go. Mas masala dahil na ilugay ako nimo. Kasi day. Higup ba? Parang kuya ba? Oh, higup. Ipo pa. Paspasi. Higup og sabaw. Pasaday. Nagtimi-timi ka. Kinanglan wag ko na. Bumuha. Paspasi. Sakit ako niya. Wag mo. Kinsa makauna. Kanang may mumuha. Oh. Oh, nun sa bagay. Oh. Bitan ano mga kuya ni mo? Lahi na dyan may kaon. Okay. Very good. It's a prank!